Mga emergency responders sa dakbayan sa Mandaue gipaubos sa subsub nga training aron maandam sa mga panghitabo kung diin sila i-deploy. Ang report ni Nico Serino. Duha ka buwan nga pagbansay-bansay ang naagian sa mga bag-ong responders sa Mandaue aron maandam sa ilang responsibilidad. Lain-laing aspeto ang ilang gitun-an gikan sa pagresponde sa mga disgrasya sa kadalanan, firefighting, ingon man high-angle response o pag-rescue sa mga tao gikan sa mga tag-as nga edipisyo. Kuha na sila bahin sa medical, nya kanilang ato lang mga extrication, labi na kaning sa vehicular extrication na to kay sa atong yung city, halos kada adlaw makasugat kita nga mga insidente ha. Vehicular. Sa miaging Biyernes, mitapos na sila sa training ug mamahimo nang i-deploy sa tibuok syudad. Tungod niini, moabot na sa 71 ang mga personnel sa Mandaue CDRRMO. They are emergency medical responders na. Gipastartan na ni sila og sakay og ambulance last 2 weeks. Samtang gipailawom sab sa training sa Bureau of Fire ang kapin 40 ka mga fire volunteers. Usa sa aspeto nga gitutukan ang Hazardous Materials Awareness o HAZMAT aron masayod sila kung may mga panghitabo sama sa chemical leak. Ang BFP mo'y mo responde sa ingon-ining mga alarma. Doon na sab sila refresher course sa firefighting aron mas mabansay pa. Kung may sunog sa kabarangayan, ang mga fire volunteers ang sagad mamahimong frontliners o mauna pagresponde. Sila mga nato ang kaagapay sa mga kuan, mga responde. So sila po ato sila kuan, i-refresh na to para smooth sailing ato mga responses. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisda.